Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa Bukid. Wa pa ko makatugkad kung unsa gyud na sila. Ang importante na makasabot sila sa akong isulti nila. Pero dili na kanaangay nimo ikahibong. Tungod kini ang kitos kalibutan nga puno sa kahibulungan. O posible nga mao kini ang imong kalibutan ni kay. Mao ka na akong pagtuo to. Kung sa may imong madiskubrihan diri ni kay, andam ko mo dawat. Kaseryoso gud si masunartihan karon. Leading man ko. Seryoso jud ko panagsa. Kana smile gid ako ni kay. Kay mao lang ka na ang makapagaan sa akong gibati ni kay. Aray! Unsa ka? Bisakit akong naong ni kay. Nausam ka ko. Aray! Aray! No, sa man ang imong ilong ug simod. Ano din ni kay? Nausam niya akong ilong og simon. Tubag ako ni kay. To, mura man na usab ang imong ilong. Unsa? Nga naman ni kay? Nausam akong ilong. Sakit mo gud ni. Mitubo man ang imong ilong. Unya imong baba, may budlot sab. Ha? Ni kay? Sino ko palabot ini? Mawa akong kagwapo. Ang gwapuhon man gihapon ka pero Ako di biro. Kalain doon ay pero eh. Kulpaan kay. Kulpaan kung maayo na yung misulti. Doon naman ang pero sa way apan. Buti pa sa bot. Walay klaro. Agay. Ari. Nasab. Murag nangatol na sabsat. Nangatol na sa bang tibukong lawas ni kay. To, no, sa man ang naong nimo. Mura man og nangitom na. Ni kay. Tabangi taon ko. Maluoy ka. Murag nag-anaman og kakusog ang imong sinultihan. To, nag-anam nagikausap ang imong naong. Mura naman kag iro og naong. Unsa? Di na ko palabot ini kay. Di may mo nga mahimo kong iro. Wa man ko mapaaki og iro. Nganong mura ko giro? Dali to, ato ta sa sod. Dali, atong iwagan sa suga ka ng imong naong. Oy! Lula. Oh! Sorry ko, Lula. Sorry ko, Lola. Naunsa ka, Chacha? Luwa ko ba? Huwag ano, may lahod man ka. Pasiluwa ko. Dere, padool, dere. Di ko kaklaro anang naong ni mo, padool pa naka. Mayo kay nakapasiga ka og lamparilla. Ay, may lana pa man da kining suga nga nabilin din eh. Unya, kay naman da ay, naman da ko'y lighter sa akong bulsa. To, dali ragod diri bi, paduol diri. Aron makakita sab si Lola ng naong nimo. Chacha! Chacha na, padool na, dere. Lula, Ah, help ko. sa? Sorry ko, Lula. Baagi ko ni mo. Pagdarong ang nagsinutihan ni mo. Ay! Sorry ko, Lola. Huwag ka sabot, Sorry ko. dali ka dere. Padool ka ni dere, padool mayo. To, paduol sa diri suga. Lula, tabang. Oo. Pasiluwa ko. Nausa, Pasiluwa ko. hala! Nausa man ang naong ni mo, Toto. Mula naman nag-iro. Hindi na Paghot ko pala. na, paghot ko na, be. Meow. Na, baliktad to, baliktad. Hindi na ko palabot ni Lula. Anong may mo naman kung iro niya akong naong ha? Nga kwaknit may nakapaak na ko. O, Toto, mahimon na jud kang kwaknit nito. Ha? Oh, Nga naman daila. Unsa man tay naong anang kwaknit? mura man nag-iro og naong. Unsa? Nanisambot ka bati mong naong to. Tabang mo ni Kay, tabang mo. Tabangi ko ninyo. O to, ayo ka bala ka. Tabangan ti ka nga maulian ang imong naong. Mas madamba ko kang may paduol na sa hari. Iyan gining lumayon ang hari. Ilmo. Oh,
Uy, Unsa man kay, may tabo na to no kung mulampos si madam sa iyang gusto. Nakasiguro ka nga mabulahan ta. kinahanglang mabulahan tani. Kay kita ang tuong kamot sa barangan. Aw, misaad ba siya nga pagapuhon sab ko niya. Tuwa na. Nag-ipis, nagbino ang barangan. Oh, kana, kinahanglang makainom na ang hari sa bino nga may lumay. Kinahanglang yun! Aw, isalig lang yun nato sa atong agaw nga barangan ang tanan ilmo. Tuwa na, noy. Tanawa, gihatag niya ni Haring Burak ang kupa sa bino. Oops, uy, halawa pa man imna. Iyan na nang imnon. Tanawa. Ay, nabisi pa man ang hari sa pagpakighinabi sa ubang mga opisyalis, oy. Oh, tuwa na. Iyan ang imnon ang lumay. Oo, nanay. Giinom na yun niya. Ala, kita na ang haon ini. Kita na ang haon ini mo palasyo ni Andoy. Kita na yun. Mao ka na ilmo. Kita ng haod. Yan ka sa tama! Oh, yan ay. Iyak ka na sa hari si Madam Bakukang. Dalawa, ipiktong lumay nga to sa hari. Ikaw. Oh, tuwa na. Oh, giyak ka na sad. Yes! Ano na pangit-ngit man ka diha? Tipo na mo ni Lola. Di ko gustong makita mo sa akong batignaong ni kay. Ayaw na lang kong kaguol na totoo gan. Gwapo man siya, yapong ka nga pagkairo. Cute man. Ay, sabay na lulay. Ay lang kong amaami iklula. Huot na kayong dugan rin. Di ko na ko madawat nga. Usa na ko ka waktaw. Musugod pa ko nga mahimo kong vampira. Kay mga gwapom gina mga vampira ba? Pero kanang mahimo kang iro. Di ko kadawat na eh. Baho pa kay ko. Iro pagikog naong. Ha? May pamatay. To. Ayaw pagsultian na, uy. Ayaw panganduya ang kamatayon. Bito, ikaw ba na usa man kang bataa ka? Ako gani, nagsige maggani kong ampo nga lugwayan pang imong kinabuhi. Unya ikaw ngandoy no kag matay ka? Nangga ko ni mo lalo. Nangga, oy! Saktos Lola ni mo to. Ayaw anang huna-huna ah. Pero sakit! Sakit kayong buot kining nahitabo na ko. Di ko makadawa din eh! Oy! Toto! Agan ang iro. To! Saman ka! To! Asa man ka paingon, Toto? La, dinhi ka lang ha. Niyang espada ni Toto. Kung dunay mo dool ninyo dinhi, tigbasa. Ay, pasulon! Unsa naman sa ning problema hagi atubag sa akong apo, oy? Nganong napaakan man yun siya squawknet? Ako na lang ang tata! Hindi na ko madawat. Hindi na ko gustong mahimok kong kwak nitro. Dili. Oh, saan mo na akong nabati? Mura mo tingog los busay. Hindi na dool nga busay re. Pero, wa mo ko'y nakitang busay din sa dool. Padayon lagi ko. Oh, To, asa ka? sinitay. Nangita na ko. Dili. Di naguganahan na mo atubang ni Nikay. Musamot kiningan. Di na siya musugod ako. Baho na ko. Iro pag ikong dagway. May naling ilaw tirong way. Hain ka! To! Toto, hain ka! Yat kita kayo sunahan. Hain ka ni Toto. Oh. Puti, mayo kay misunod ka na ako dinhi. Dali, tultulikos na himutangan ni Toto karon. Oh, tuwa pa ingus na kong kakahuyan sa puti. Kinahanglang maamaman ako sa Toto. Toto! Ayaw may taging problema sa Lola! To!
Hoy! Puti! Ano may doon magiging ako? Pauli nito! Pasagdin ako din eh! Si! Oy! Lumsan, di ko rin busay! Pauli nito! Puti? Nana din Toto? Si! Lakaw dito! Toy, lakaw na dito, Toy! Pauli na sa bahay nga ba't to, Toy? Si! Toto! Niagiri ka din eh. Sus! Sino may tuya kay? Labay ta karon busay ron. Ayaw pagsulti, anak to. Ayaw kasuko sa ito eh. Ako may nagsugo niya, pangitaon ka. Mahimo ba to? Ayaw may biyais, Lola. Wa na ko'y naw nga ikatubang ni mo, ni kay. Namukay na akong ikatubang good. Mura lag-iro. Ni kay. Di pasamot mo ni mong kasakit sa kudugan nga ni mong gipanulti, oy. To, dawata lang una nang hitabo ni mo. Mapangitaan na lagi na to nagpaagi. Ay, kabala ka. Dili ko mohunong sa pagtambal ni mo. Pero, wa mo salir ang imong bato sa akong sakit, ni kay. Doon na yun ni rason. Parehas kas nahitabo ni Reyna. O nakatugsod sa pila katuig. O wa gihapon makapukaw ni ang perlas. Unya, paunsa pa minini mo. Nga di mo ko ganahan mo pakita ninyo sa akong naong nga mura na kiro. Ayaw lang hun ako naagod. Nga nausap ang imong naong. Pero ayaw lang sa pagtanaw sa samin. Pero, To, dili minimo mahimong biyaan sa lola. Tungod lang kay nausap ang imong naong. Gawas pa. Tinuod mo sa nang gisulti ni Lola, good. Nga, cute ka pagkairo. Oh, tanawa oh. Oh, may tando mo garis puti. nakasabot ka sa pagkuti-puti, ha? Ah, Basta ni kay, ani lagi ko din eh. Anil lang ko sa busay. busay? Hay, may busay. Hala, no karon ko. May busay mga naghaganas. Nagdapitay, anal ako diha. Uwa man ko yung nabating busay to. Ha? Toto, hangtod ang imong dunggan. Makabati na kasaba sa layo. Puti pasabot nga. Kwaknit na gikog kinaiya ini. To, mo ka na gitawag og echolocation. Makatultol ka ng mga butang bisan kung ngit-ngit. Mura di kog Superman ini. Naanan nimo ang mga hiyas sa usa ka kwak nito. Unsa? Di ko. May power ka na. Nga dili mabangga bisan git ang imong agian to. Unsa? Di lagi ko ni kay. Di ko. Sige na. Mamauli una tas bay nga bato. Ato nang huna-hunaon og baayong nahitabo nimo. Kaumot. Unsay humuto? Tuto. Unsa man ang giukay nimo sa kasagbutan? Nira o. Kaumot. Ang buwak. Ah, To. May kaon kag buwak to? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!